The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalms 37:4 says, Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your heart. James 4:10, Humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up. 2 Timothy 3:1, You should know this, Timothy, that in the last days there will be very difficult times. Verse 2, For people will love only themselves and their money. They will be boastful and proud, scoffing, an expression of scorn or contempt at God, disobedient to their parents and ungrateful. They will consider nothing sacred. Verse 3, They will be unloving and unforgiving. They will slander others and have no self-control. They will be cruel and hate what is good. Verse 4, They will betray their friends, be reckless, be puffed up with pride, and love pleasure rather than God. And verse 5, They will act religious, but they will reject the power that could make them godly. Stay away from people like that. 2 Chronicles 7:14, If my people who belong to me humble themselves, pray, seek to please me, and repudiate their sinful practices, then I will respond from heaven, forgive their sin, and heal their land. Matthew 10:30, Even all the hairs on your head are numbered. Isaiah 41:10, Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Before we start sa atong pagtuon sa pulo sa Dios nining adlaw, sa masnandan gikinahanglan na natong pagsusi sa atong kalag kung napawag kita mga sala nga atong nabuhat nining adlaw, kining mga sala kundi nato isugid nato sa tubangan sa Dios nga Amahan, kini mahimo lamang babag. So therefore we have to flush them out using the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alam ka ni mo higala na wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi. Wala ka pa'y kaluwasan. Giagda ka, giawhag o gidapit ka sa paggamit sa imong free will aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3 and John 3:7, Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Busa karon magampot ta sa hilom da nga pagpangandam sa tungkol galingon. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagapaslamat kami kanimo nining lain sa mga higayon.
nga mong pahimusla ng imong grasya sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kumani kami karon, pinagi sa pagtudlo ka na mos balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga suki, atong mga higala nga nagasunod ning atong ministry o sa atong mga igsoon diha ni Ginoong Hesukristo, our fellow believers. Welcome kaniyong tanan, giabi-abi kamong tanan. So, dita maglangan, padayon kita sa atong pagtuon, aniya pa kita dupot ni ining atong tunanan, giulungan og living the dynamic life in the devil's world. Okay, niya pa yung mga punto atong dadon diha kanimo. Una sa tanan, mangutana ra ko nimo. Pangutanon ka, what is now the world population as reported by the United Nations as of today? Okay? Well, mga upat na katuig kining milabay nga ilang statistics niadtong March 2017 pa kini. Okay? O wa pa kita maka-update apan niadtong maong tuig 2017 niabot na ang atong populasyon tibo kalibutan og 7.5 bilyones, 7.5 billion world population as of March 2017. Sa ako na ginaingon, wala ta maka-update. Okay. Now, ilang kanang census sa US Census Bureau. Matud pa nila, it is expected to reach 8 billion people when moabot na kita sa tuig 2023. Just imagine. So, duhan na lang katuig. Okay? 2 years more. According to US Census Bureau, it is expected to reach 8 billion people. Now, mangutana na po ko nimo, where is our world heading right now? Asa man magapaingon o asa padulong kining atong kalibutan. Now, tingali, ang uban kaninyo, murag duna na gibating kakuyaw ni ining latest threat of a world war. Gubot na magsamot dito sa Middle East. Dugangan pag yun ining atong world kining pandemic, okay, global pandemic, unsa naman yun paingon ng atong kalibutan. Now, time indeed is running out. Mo na labing tinuod. Nagkamubo na yun. Andam ka ba? Mo na akong pangutana nimo. Andam ka ba? Are you prepared? Are you ready in case the inevitable happens? Nanay ato makita ang daghan ng mga kagubot, unsa pa, mga linog, karong bago, nagkalinog, unsa pa, na mga pinusilay, dire dito, na samot na yun. And more catastrophes, mga linog, mga hurricanes, flash floods, pinusilay, wildfires, etc. Now, these things will be coming and will get worse and worse. Nawa ka na ko hadluka. Mao lang yun kini ang tinuod nga hulagway sa atong kalibutan karon. Di na ni mabintaha. It is not going to be or to become better. Di na. Instead, it will get worse and worse and worse. Kasi titawag nini atong kapanahunan karon, this age that we are in which we live, unsa kano?
is what? Gawas nga kini ang gitawag og panahon sa simbahan, church age. Panahon pud ni sa apostasiya. This is the age of apostasy. Ang pasabot ng apostasy nga kadaghanan sa mga katawhan karong panahon na nagkalayo na sa kamatuoran. They are departing from the truth. Gawas pa kini atong panahon gitawag og equal privileges and equal opportunities. Unsa pa? Kini mo'y kinainitan karon nga away nga espirituanon. The angelic conflict. On a doctrinal term. Angelic conflict, away kini, gubat yun. Dili kay gubat. Yes, gubat may binisaya sa war, no? Okay. There is a spiritual war between the forces of evil and forces of God. So this is a fight between evil and grace. Kaya ang policy sa Diyos, grasya man. Ang policy sa kaaway sa Diyos kasi Satanas, mauman ang evil. Dautan. So kita naas taliwa, papiliyon ta. Siya matong piliyon? Ang dautan ba? Ngayang policy ni Satanas o ang grasya ba nga maong policy sa Diyos? So, nakita na nimo ang mga taras o mga batasan sa mga katawhan karon ining kalibutan na. People are just getting more violent and cruel to their fellow men. Gusto? Pa ni mga racial discrimination, racial profiling, ug unsa pa na. Nagkasamot. People are getting weird, vile, inhuman, godless. There is no more respect to all kinds of authority. Ako ang gitagaan ni ining hulagway. Tinuod nga hulagway sa kalibutan. Kay kita God, we are living in a day where biblical truth is considered a hate speech. Gusto? Tinuod. The things that are right before, today, these things are now wrong. Nabali na. Nagkabali-bali na girang tanan. Mao na nga kining atong ministry has this main thrust to spread the gospel, mayong balita sa kaluwasan. Kay karong panahon na, paminaw, karong panahon na niya patasan normal evangelism. Normal. But pasabot nga, huwag ba'y lutos kanimo, magagukot ng sugod naman gani. Na mga persecution sa mga Kristohanon. You see? So, normal. Mahimo pa ka magtuon sa pulong sa Dios nga huwag mag-haras kanimo, mag-disturbo kanimo, balda kanimo, kay niya mata sa normal evangelism. Moabot ang panahon, paminaw, moabot ang panahon nga dili na normal evangelism ang imong atubangon kundi crisis evangelism na. Nahuwaton pa ba nimo kana? Nga niya patas normal evangelism, makadungog ka pa, makahimo pa kag desisyon, mudawat ka bas kaluwasan o dili. Di ba ni katong gisulti ni Amos chapter 8 verse 11 sa Old Testament nga gaingon nga there is going to be hunger and thirst nga ipadala sa Dios ni ining kalibutan. Dili ni kagutom sa physical nga pagkaon o kauhaw sa physical nga tubig, dili. Kauhaw o gutom sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang mga tao niyadtong panahon na nagagukod na sila. Ira man tong ilang sangyaw kaniyadto ni Vic Balbido diha sa ilang ministry o unsa pa diha mga ministry. Ira man to. Wana naanay kagutom o kauhaw sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nasa Amos 8:11. Now, karong panahon na, grasya pa kining atong panahon, period. Grace period. Kita bitaw, dito pa tas Pilipinas, na amantay mga bayronon nga,
course, atong tulumanon nga bayronon ng mga bills na to, tubig, suga, unya, ug di kang kabayad sa kabuan sa amoroso ka na, delinquent. So, tagaan ka og grace period, gusto? Tagaan ka grace period na kay tagan ka gigayon nga makasettle ka sa imong utang, sa imong bayron binuan. So, grace period ato ning gi kaamgid kini atong panahon og grace period ni sa Dios. Gihatagan ta grace period oy. Sama nitong panahon ni Noe, ninundong ka. Ang mga katawhan nito, panahon ni Noe, gihatagan og grace period nga 120 years. Grace period. Nga unta mag-usab, makasitol ang mga tao sa ilang espirituano kaimta nga panuwaman. Tuwaman sila pagpanumbaling, nagpadayon na lang sila sa ilang paglunang sa kasalanan, unrighteousness, iniquities, transgressions, supak, pagsupil sa Diyos. Wala Diyos. Silang kinabuhi. Naman na ito, gipasirahan sa Diyos ang mawang arka, ang nisod, ang katurang 8 ka mga tao. Si Noe, iyang asawa, o iyang mga anak, mga bayi, o ilang mga bana nitong ilang mga 8 na sila. The only righteous people nitong panahon na. Tanan nga lumos. You see? Kay gihukman ang kalibutan nito. Karong panahon na. Paminaw. Karong panahon na. Gikaamgid, gitandi na ito nitong panahon na ni Noe. Sige, sangyaw ang mga ministro, mga ministers of the gospel, mga evangelists. Allah, sige, sangyaw. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Tuo ana. Mga tao mo na ilang taras, ilang batasan ng ilang attitude ngadto sa pulong sa Dios ug sa mayong balita sa kaluwasan. Wala. Why pagpanumbaling. Mao na nga na ay higayon nga maputol na, mahuman na gyud ang pasensya sa Dios. Okay? Man has his boiling point in life. Now, ako pa kung yung dugangan o patinaw kanimo sa lagways mga tao karong panahon na. People are now rude, dishonest, insensible, confused, disorganized. No more sense of decency sa ilang pagpamiste, sa ilang how they behave. They now have weird behaviors, etc. Kaya nga naman, we are in the end times. Kadungog ka. Niya natas panahon. Nagduol na gyud. Are you confronted with all kinds of what-ifs? Kani bang mga what-if sa kinabuhi? Are you apprehensive? Terrified? Horrified? To the things that we see, we hear, and learn about the world situation today? Dawata ang mayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Accept the gospel. Bible doctrine. Kung ikaw luwas na, pangitaa o pagpositibo sa imong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulo sa Dios. Bible doctrine to accept and believe in. Unya, sa pagtubo ni mo ingon nga Kristohanon, patuboa kanang imong kalag. God says, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow up spiritually. Redeem the time because the days are unsa evil. Dautan na ni atong panahon karon. Redeem the time. Ephesians 5:16. Well, kadto ako lang itong gipahinumdum nimo. Kay mao kini ang kahimtang gyud sa atong kalibutan karon. Now,
Karon ato ipadayon kadtong itong gibiyaan kagahapon nga paghisgot bahin sa kaluwasan gyapon. Mao man atong main thrust gyud. So si Ginoong Kristo nagaingon sa iyang pulong dias Juan 6:35. I am the bread of life. Okay? Karon dupot na ta ni atong gibiyaan kagahapon. Ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Matod pang Ginoong Kristo. Siya nga nagaduol kanako dili nagutmon. Ug siya nga nagatuo kanako dili nagayod uhawon. I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. Now, dili man ni physical nga pagkaon, kundi espirituhanon. This is eternal life, ang buti pasabot. So, there is total satisfaction which describes the total salvation package. Diha sa Juan 6:44 nagaingon usab, no one come to me except the Father which hath sent me draws or attracts. Kining no one, that's negative volition. O kining negative volition cuts off the power supply to believe. O niya, kining come to me, that is believing, ang imong pagtuo. Now, the unbeliever's faith, ang pagtuo niya ng dili pa magtutuo, wala kini mabuhi. It's not energized, not enlivened, not activated. Ug mao na nga it is non-appropriating. Matud pa. So, yet to all who receive him, Juan 1:12, to all who received him, to those who gave the right to become children of God, to those he gave the right to become children of God, even to them that believe on his name. Now, mawito na ang Roma 10:14 nagingon, how can one believe when he does not know whom to believe in? So, ang usa ka tao nga mosalikway sa himo sa labing maynungdanong desisyon sa iyang kinabuhi to believe in Christ, kini siya nagpili gid siya og gitawag og endless nightmare. He's choosing an endless nightmare. A person who spurns the one who suffered untold agony on the cross as his substitute, na ay appalling consequences mangilngig kani makalilisang nga sangputanan nini. Ang usa ka tawo, paminaw, ang usa ka taong nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, apan iya kining isalikway, sa ato pa isalikway niya sa Ginoong Kristo, ingon nga manluluwas o Ginoo, kini siya nakabuhat sa usa ka sala nga dili na mapasaylo. He is committing the only unpardonable sin, kanang sala batok sa Espiritu Santo. It is a sin against the Holy Spirit. Na sayod na ta. Unsay magadeterminar sa dayon nga kaugmaon sa usa ka tawo. Unsa man. What determines his eternal future? It is his attitude, ang iyang pagtagad ngadto kang Kristo. So mo ni atong labas diha sa imong panumduman, ang imong pagtuo ni Ginoong Kristo mo resulta og kinabuhing dayon. Sto? Apan ang imong pagsalikway kang Kristo, musangpot kini og ang imong pag-adto na sa eternidad didto sa linaw sa kalayo. Mao na ang hingpit o kanang ultimate na gyud nga imong dadangatan in the lake of fire. Mao na ay paghukom sa Dios. Now, ang linaw sa kalayo, of course, gitawag kini og garbage dump ni sa Dios. Iyan na ning basurahan kining linaw sa kalayo.
This is the final destination sa yawa ug sa iyang mga demonyo. And that is where unbelievers go and live for all eternity. Mao ni ang dangpan, dangatan, o sangkuan, abutan sa mga dili magtotoo for all eternity. O temi mo niya na, hangtod na nas kangturan. Sa gamay pa ning akong anak, nagdungog sa pagtudlo bahin ini, di gyud siya maka-tone niining pag-ingon for all eternity. Nga ang mga di magtotoo adto itambog dito sa linos kalayo, adto sila, they will be burning there forever. Nga nay katapusan. Dili siya makatone nay katapusan, hangtod sa kangturan. Yes, hangtod. Just imagine that. Dili kay tuig, kanang siglo, unsa kanang kinadugayan, wala. Na'y panahon dito sa kadugay. For all eternity. Mao na nga. Karon nga. Hamtong na ni nga akong anak. Mayon siya. Grabe gidi ay no. Nga itambog ang di magtotoo dito sa linaw sa kalayo hangtod. Now, dito sa katapusang paghukom, okay, review maghihapon kini nga atong hisgutan. In the last judgment, nga gitawag kini og ang dakong puti nga trono sa paghukom, the great white throne judgment, nanas Mateo 25:41, nga nagaingon og, then He, ang Dios, will say to those on His left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Depart from me. Pahawa ka mo. Pahilayo ka mo, gikan ka na. The lake of fire is otherwise known as the second death. Mao ni ikaduhang kamatayon. Revelation chapter 20, verse 14. Now, okay. Alang ka mo di magtotoo. Try to glimpse into this torment and hopelessness. Sumala sa gihulagway ka na sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10, o sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 15. Tungod kay ikaw, nga dili magtotoo, paminaw, ikaw who use your negative volition to reject Christ as Lord and Savior, imo magigamit ka na imong kabubuton nga, imong isalikway, si Ginoong Kristo nga imong Dios ug manluluwas. Ang Revelation 20:15 nag-ingon that since your name cannot be found written in the Lamb's Book of Life, di man makitan, wa man didto ang imungan sa kanang Lamb's Book of Life, gumikan sa imong pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, karon itambog ka na, ilabay ka na. You are to be thrown or cast into the lake of fire. Lake of fire, linaw sa kalayo. Diin, unsay description nini. Nga kutob ni sa atong makabot, unsay mga description nini lake of fire. Na ay hingpit nga ka ngit-ngit didto. Hingpit, total darkness, hangtod sa kahangturan. Gawas pa, na ay hingpit nga pag-antos didto, hangtod po sa kahangturan. Na ay dayon na nga kamingaw, kaguol, loneliness, eternal loneliness, na ay eternal unhappiness, why kalipay, na ay eternal frustration, pagmahay, na ay eternal exasperation, kasuko, kalagot, kapungot. You see, eternal anger. Wa na'y iskapo, di na kakaiskapo, hangtod sa kahangturan, kana dito, na ay
pag-ago na ay pagkagot sa mga ngipon, kini hangtod na sa kahangturan. There is weeping and gnashing of teeth forever. Mo bitaw tong atong Ginoo miingon ngadtos dili magtotoo nga si Judas Iscariote nga may budhi sa atong Ginoo. Iyang gisultihan si Judas, may palagwa na lang kamatao. Mao na gisulting Ginoo Kristo ngadto kaniya. Ug mao po na isulti sa Dios ngadtos tanan nga mga dili magtotoo. Kung dili ka magtotoo, nagpaminaw niining atong pagtuon nining kamatuoran, giingnan ka sa Dios. May palagwa na mo mga tao. It's better off for you, unbelievers, to have never been born. Kaya ang usa ka tawo nga musalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas, actually iyang gihimo ang Dios nga bakakon. Kapila na nato isulti nimo. A person who rejects Christ is resisting God's will. A person who rejects Christ is his own worst enemy. Siya ang nahimong labing grabing kaaway siyang kaugalingon. Kaya ang tanang mga magtotoo, dayo na kini sila mga pildiro. They are eternal losers. Wara ba'y ikapangulipas ang tao? Man has no excuse. At tingali mo yun siya, magkukaila sa Diyos, kay may nagsulti kanako, bahin kaniya. Mao nga, I should not be sent to the lake of fire. Na pabasahan ang tawana na nag-ingon niya na pabasahan siya sa Roma 1:18-20. Ang tinuod, ang tanang pagsalikway sa kamatuoran, pagkaaruganti na. Basta, all rejections of truth is arrogance. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. Gandama na sa Diyos. Kung sa man to'y kinagrabihang matang sa pagkamatay, ako na po nag-ihusog. What is the worst conceivable way to die? Is it to die of cancer or kanang coronavirus or grabing disgracias dan kung sa pa? Mau ba? Is that the worst conceivable way to die? No. It is to die as an unbeliever. Mao na kinagrabihan. Ang usa ka dili luwas nga tao, ang mga di magtutuo ba, gipakasama kini sila niining sunod. Sama siya sa usa ka tawo nga hapit na siyang malumos, who is about to drown. So unsay iyang kinahanglan? Salbabida, life jacket, right? So kung naay mutunol niya na, mo sama ra na si gitunulan kag kaluwasan sa Dios. Gitanyag niya iyang bugtong anak na matay tungod sa imong mga sala. Mo imibayad sa imong utang sa sala. Apan iyang isalikway. Mao na sama na sa tao nga hapit na malumos, or one who is dying, or one who is about to fall from a cliff. Pulong sa Dios, tataw kaayong nagasulti. Siya nga nagatuo sa anak. Anak, si Jesu Kristo, makaangkon o kinabuhi. Apan siya nga dili mo tuo sa anak, dili siya makaangkon o kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diya kaniya. Juan 3:36. So, samtang dili pa ulahi, while it is not yet late, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mao na ang maayong balita sa kaluwasan. You see, that is the good news of salvation. You either accept it or reject. It is a matter of choice. Kita nimo ang function sa free will o volition. Yatagan ta sa Diyos nini, ipagamit sa Diyos kanato. Mutuo ba ta? Masalikway ba? Naragyo din nato. We are the authority sa atong volition.
Apan timan ni nga kining atong volition sama ni sa porma og diamond. You see? Diamond, makita nimo. Ang volition dako nga V dito sa ubos. Sa itaas na dako nga litra nga A, representing authority, otoridad. Ikaw may otoridad. Apan sa taliwa niya na ang litra usab nga R, unsa man ang litra nga R, responsibilidad. Ikaw ang responsable sa imong himuong desisyon. Gusto? You are the only one answerable, responsible, and accountable for the decision you make. Mao lang, mitungha ang prinsipyo, man is always a product of his decision. Gusto? Decision. All of life is decision making. Kita ra gyud ang nubag itong himuong desisyon. So kung imong desisyon, imong isalikway si Kristo ang imong manluwas, na ay resulta, linaw sa kalayo. Apan kung imong dawaton, tuuhan si Kristo ang imong manluwas, resulta, unsa, kinabuhing wala na'y katapusan. Pili. Papilion ta sa Dios. Na kung mupili kag masalikway, di man matandog ang Diyos na anak. God is never frustrated. Kaya nga naman. In fact, He is glorified. Kaya nag-function lang siya sa iyang kinaiya. Kinaiya man sa Diyos. Di man mausob ang kinaiya sa Diyos. Nakita ba niyo? I hope nakita niyo klaro ka na. Kini review ramang yun ni ato ini yung balik-balik ni kay hangtod nga mga sil-sil yun na diya si mga limbatakan si mga kalag nga mao kini ang gabayan nato sa kinabuhi nga mga basic kini mga butang mga sinugdanan nga mga pagtulunan nga kinahanglan unsa himo lagi yung bahin sa atong kalag ug kining mga pulong sa Dios gitawag na itong post-salvation epistemological rehabilitation ato ning gitunan aron sa ingon niya na ang pulong sa Dios magtuyok-tuyok na gyud siya diha sa atong panimuot. It circulates now in this stream of our consciousness. Mao na ni atong gamiton sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhing Kristohanon. Mao ni ang unod gyud sa atong main thrust of spreading the good news of salvation to people who are still lost. Now, naran na mo, dawat ka ba niya na o di? It's a matter of choice. Magampo ta. Amahan na mong langit doon, salamat sa imong grasya, sa imong pagpatinaw ka na mo sa imong kamaturan. Tatawag tinaw gayon ang imong pagpasabot ka na mo. Pinagi sa pagtudlo ka na mos bala ang Espiritu Santo, mauribugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Dada kami pagbalik din ni nga mong Bible study, pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. O nakaampo ako, ini mga subscribers nga nagasunod na gyud. Unta magapahimolo sila sa pagdugang pangkamaturan sa ilang napundo na din silang kalag. Kung sa ingon niya na mo kini makatuboy kanila, makatuod kanila ngadto sa kalampusan silang espirituhanong pagkinabuhi ang makabot yun nila ang the ultimate goal of every believer, which is spiritual maturity. The capacity stage, capacity for life, for love, for receiving your blessings. Salamat ng tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.